Good afternoon nimo sir. Unsa kiti imong gipamati? Kini. Kita. Murag way put. Murag Way put. Murag perminti siyang gabanhod. banhod. Unya nay time ni duha ka tabo, duha ka business na ni murag siya gipatol. Unsa mo gipatol? Ni kani tagana bana na. Oh, mo ba? Oh, daga mo. Di ka ka control? Di ka bisag pugdi mo pugani mo. Mo pati rin siya na. Palingkura diri ma'am, si ma'am. Pati rin siya na Lingkod diri ma'am, bra kita ka ma'am. Pati dili po siya sakit. Yo po ning red bikog. Ang bikog. Murag mo kurog na sa kiya. Kumpul. Mga kalos alang na. Kay karong bulan na ni. Pila kay dada mo? 63 na. 63. Sige. Gikan sa pagsugod ani sir, mga pila ka adlaw na ninyo, mga pamina nimo. Namura sa ano way kusog sa man. Mura ba? Mura way kusog. Milakaw nimo. Sugod yun, ikaw ni tingala ko itong murag siya ma. Murag kalit siya kapikliko ba? Mana? O atuhod. Pero wa ka kasulay nga kanang na kanton lukog, Wala. makapugong-pugong pagamay. Kada buntag manili ko buntag. Ah. Wala gina iniglak ko ini ko lang yan ang kalit na siyang swalo kalag. Ba? Sa kapugong kay swalo ba? Anto okay. Okay naman to. May nakabalo ka sa ko sir. Tuwa kong bata. Ah. Kung isa ganiha, mo may murag isa to'y nakakontak siya. Katong passer ba trabaho Royal Bank. Ah. Uy. Dire mo to sila tong iyang supervisor si si Gister. Dexter? Gister. Dexter? Tulido. Katon akong tao, murag dakoon. Kapubo. Mubo nga tambukan. Lahi. Oo. Lahi to. Kung sabay mo kanina, dek si Makoy ba? Utol ako. Kaya ba sila may barkada ba sila yung reason? Mo ba? Mo to'y nagsulti nga. Muro to'y kilot po sila ha. Ya kana mo si Nistrel, dire ba? Ah. Mga dakanay bitaw. Ah. Oh, nagapahilot po sila dire. Nadudong. Na kung so mas musawa. Sige mga ma-estimate mo pila ka buwan na na. Duha na ni, mga Mayo pa man ni. Liwas seleksyon. Mayo. Oh, liwas kini seleksyon. July. Pumoy pagsugod na ni. Tugay na. Kini mo Pero Oh. sugod pa ta, sugod pa. Kaya mo ipa-check up. apply ko. Ah. Taas yang yurik. Oh. Di nagsin tuon lang may yurik ba. Unsa ka taas ang yurek? Tungit. Abot ka 500? Dito eh. 400. 500 lagi. Kay ang kanang 500, kumbaga kuha na siya, boundary. Oh, bodiri. 500, po boundary na siya nga pataas nga taas yun. Oh. Dapat ubos yun tas 500 kung may mo. Yang kriya po, action po ka bodiri. Oh. Taas Taas na na siya. yung 500 ihang yurik Ah, ang sige. ang kreya ra ito katong. Nagabasa pa kag utto hapon gabi eh. Himasa, hapat, ligo, wala. Wala, ligo lang buntag. Utto hapon gabi di ka naghimasa, hapat, ligo. Wala na. So wala na. Wala po di mo tikaling. Pero dati, Ha? ubos-ubuso na tong edad. Kato so na. So ano, say kaduha ligo sa ligo di. Tapos Usahay. Pero karon wala na. wala na. Wala na ang kani Ikaw mo na sa sige bebe ko sa una, masay. Single, tagulan. Motor. Ito. Sa na. Kani siya, kani mo gipamati, gawas nga ni sulti mo yurek. Tama gani mo ning yurek. Iba explain ko man na unya. No niya. Kani siya dool sa imong hagit sa kuha. Pas mo kusog ka. Oh, bisang asa nga part sa lawas, basta may isgot ganitong medyo walay kusog, puy pangalay, pas mo kusog. Kanang bitong magbasa ta. Nga napoy magbasa ta lang, lingkod sir. Nga dili ko na sa atake dayon, na yung dugay. Napoy sayo, no? So, ana lang. So, ang imong address karon, Punta biyaw. Punta Biao. Ayan, so shout out sa taga Punta Biao, Diego City. Kung makalugar kag tanaw niya sa YouTube, napoy YouTube Eric Hilot. Search ninyo niya, kalugar mo, subscribe na lang po. Nalang madungagan isa, no? Ya i-post na ko ninyo niya. So, mugawas ko niya, kanya itong istorya nga, natural lang istorya. Oh. No, na. So, shout out sa taga Punta Biao, Diego City. Daghang kong customer sa Punta Biao, na Biao, Kiagot, kung hindi napita. No, nag-ani na sila, no, niya. Shout out po din sa kuang mga subscribers sa kuang YouTube channel. Thank you very much. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe, pag-suporta sa kuang channel. No, thank you so much. Of course, viewers na ko, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, Malaysia, Vietnam. Ayan. Of course, ang Saudi Arabia, ang Australia. Thank you so much. Especially yun sa
Pilipinas, maraming salamat sa iyong pag support sa kuha. Yan, so tabangan ako si Sir, no? Kanina pa mati parte ra gyud ni gamaya ikumpara na to sa uban. Kay ang uban dre wheelchair na, dayungan na, dapat uban magpa home service na kay di na madala dire. No kanang murag daghan hassle kay ginalsa, no? Yeah. Very good kay mo mga anak nga yubanan ka dire. Oo. No? Sila gyud kabot nga ma Nato kay sa diri taga Davao man natato ko. Pero tindaghana yon nang niyayo ko kay daghan kay mo wa may matubang. Nanguban pa man mo. Wala mo bantayan ako ba? Daghan man kay mo isa ka jipan. Uy unom ka buk nagsabay. Uy mulingkod diri. May pewa man nanguban. Bisure ra digdigos no. So ayan, tabangan na to si Sir inubanan sa pagampo sa Ginoo. Ayan. So maghilot na ta guys, o ganahan mo mag-friends ako na ko Facebook. Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan, so shout out sa taga Punta Biao. Ayan. Itanggal ko sa Morelos ha. Morelos Sing-Sing. Bye-bye. Ay, sus natulog na. Tanggalin mo tisa dyan. Sabi yan mo, 64? Oo na mas. Ako 50 plus pa ka. Kulog. Yung tanong ko kung kalanganin ko ba nga. Wala mo angay pa mag-60. Kasi kuan eh. Tinya lang. May yun mo control ni. Tinya lang po. May mo control sa kaon siguro. Ngatong kamot siya. Ana ang kamot. Pero kamay. Kung wala ko mag control sa kaon, pinakuha man ako. Mo ba? Gamay-gamay na niron. Ubos na gamay sir. Ubos. Ubos gamay. Ubos ko gamay. Oh, kana. Kana, okay na kana. Oh, yan na. Relax lang. Murag ko lang. Tulog-tulog. Tulog-tulog. Di ka liso na. Okay na. Oy, yan yung kano. Agani ko ang ginako. Isa ka po? Sara. Gamay lagi pero dako ka. Gamay na din. Sabi. Nga Sabi, bay. na. Gamay na oy. Kila no. Gamay na din na. Nga dako man na. Dako ka na wala. So pag wala mabawas eh. Dali ka saro kasi kamay biya kayo na. Kana bisa pagkabaga na. Mo tong bag pula. Ito. Ito yung pangalan. Tunyo. Pulog ito mong dugo sa. Ha? Mong dugo na pulog. Umot kay ba? Baga sticky kayo siya. Lapot. Yung lapot kaya sa di na siya makadagdag tarong. Pasmado dito siya. Pasmado. Naan man yung pasmo. Lumakas ka ng basa ron. Una
Asa mo nang ginom, lagi ginom na. Pasmado ko. Sakit gamay? Ha? Sakit yan? Dili gamay? Ano sa kalas na hilot siya? Okay na po. Kani siya sir, kani kabantay ka kani. Mamungkol ha. Lusay ni sa sir ha wala tuon nga lusay. Kani lusay ya pag dinitan dugon mo dako ni mo hinong nagtuon. Nga magtuwa sa sahay, sa sahay ha. Ano na po yung ito? Hindi, ulit ka. Busog magugka matusa. Hirang ko cellphone pag matulog ka. Oh, sir. Oh. Oh, di mo gani sir nga ang gihatag nila sir is katong 5,000 ra. Oo, mo ra ganitong gitawon ko sa mo nga ang ilang gibayad 5,000 ra. Ang sa motong akong giingon si mo nga Nangayo ko. nakatag sila. Andrea. Right. Oh, 30 mo kung karong September mo abta na po tugyo sa iyahang jo sa karong bitas nga September nga jo mo pa na pud to. Mo Napi ba panuhotan eh? sa electric Okay, pan na? siguro na ba? Ito panuhot ko. Sa Sige kag igog electric mo pan. 50 na po to sir, padulong to. Ano sa man ceiling fan? Naman din nagubog. Sige sir. Sige. Sige. Yang Sa kauban imong din electric fan sir, ceiling fan or kanang electric fan yun? electric fan pa. Ilan nakikutang. Katong iya kauban na nitong yang manghod man niya sa balay. Sa Ano ilan? mo panuhot mo? Raman. Ilan? React man, bukton ba ganin, react na. Oh. Nya, para man kanang sayo po nimo, sayo kay maligo. React man sa bukton. Buntang yung Kami kay tulog. Ang panahon. Okay ra na electric fan kung dili ta singok. Ya di po kayo kanang sintro kanang bitong tuyok lang unta. Yang sintro yung pano? Di ni mo patuyokon. Dili ah. Katong kwarta boss dito ta sa tuyok-tuyok na mura kanaan. Wala banda. Ako kami nag-electric fan man ta halos tanan tao. Digos ana lang. Di bitaw sa nga iko. Direct. Ah, go. Ah, kaya ko ang iba. Gawin ko yung panahon ng ulit po ba? Laro kayo. Bata. Alam niyo, guys, pamilya. May split ang spinal ba? Di pa na mo imong gireklamo ha. Layo kay to. Tanggal pa na sa panahon na. Unya nana ka sa YouTube sir. Makita na po ka sa mga viewers nga taga United, Indonesian, mananaw na sa kuha. Hilig kayo sila sa mga nga nila, pa lang pangalan. Hilig sila, marang po kato, hilot mo sila. Hilig kayo sila. Ginatanaw po na ako ilang kuwang. Hilig nga nila, lahi. Ano po ito eh. Bukan na bugay ka niya. Nagsugod ko dere 2000 sakit. Banta lang. Okay. Wa ka may mabungkag yung mga lusay. Kinala mabungkag ni para magsirkular tanan dugo. Mo man ay mo jud sa ato kun mo atang kumbaga terminal ba or checkpoint. Nagsugod ko dere 2019. June 16. Ah, padulong ang pandemic. 20 man to. Pero nagahilot jud ko dili dire sa Riyadh. Dito jud ko nagahilot. Ah, nag-abroad ka sa una. Dito jud ko nagahilot. Sa Riyadh 2 years. Oh. 2 months sa Tabo, 3 years sa Qatar. Yan na lang tamang hilot, yung mga pure Pinoy.
Matabangan na to, banga. Kahilot yung trabaho dito. Mason, Mason. mason niya, iniguli na ko, manghilot ko. Ay mo yan, sagol panalangin po ba? Kuhan man ako, sir, pinangayo mo ko ni. Ah. Wala pa ko mangayo, nana ni siya. Eh lang, wala ko ka, ilang kong kansa ko na, kapoy. Kapoy mo ni. Hilot mo sa ko na, ay, mabayad ta sa mga hilot, dili ako kapoy kina. Nadugay mo kurso na, wa. Abot din Japan rin, ang hilot, ang wheelchair. Dili. Pasmos kusog. Kada uli, ligo. Pero dugay na epek 60 years old. Di ka Japan, ano ito rin. Pero Pilipino siya. Pilipino descendant. Gikan sa dito, sige, admit. Yan na dugay, nakitaan ko niya, nag-search din siya sa Pilipinas, kung ka ng hilo, o mga tradisyon, yung mga sa tanan, ako yung napilian. Tanaw niya, nag-live man ko. Nadugay, nanawag yun siya. Kung saan yung sakit. Ito isulti mong ipamati. Mabalaan na ko na. Pag isulti niya, pas mo ka, nagabasa ka. Ako taas po na kong yuri ko, magahubag yung isa akong tiil. Kanang mahubag, ang dugo, wala na mo dagan. Munang ihubag siya. Pag sa doktor na, liver na. Pag mahubag, liver din na sila. Ilutong na po ko na para magsarkular ang dugo. Pag magsarkular na, di normal na eh. Abay, tigil ko po hon. Dili na pwede yung Di naman mga ka mo, kay parang stainless. Naman ay stainless yung tiil. Hilot yapon ko. Basta magpahilot ang customer, mahilot ko, pero dili, wala. Baya sa pagkadugo na ko na, pag di ka, adili ko, di wala. Pero mo approach ka, Ang iya kay namong ni stainless yung tiil ko. agad ang customer. Masulti mo sila, napi ako'y operator eh. Pila ka months, pila ka years. Nang lagi pang operator ng tiyam, mga breast. Pero kung paminawa kong kamot, idili man kong tira-tira tayo kung Yung bata ni, pila na nagabugday. tulong. Spoiler na yung gano'n, ha? Kaya sir? Sakit na. So, sakit ka para ma-reducean. Pero gawa man ka mareklamo, di kaya. Ano? Surya, mo kaya bro. Kaya. Kaya ganito, pinakatigulang na kung kilo, 100 to. Edad? 100 to. Ang nagsunod sa iya, 97. Ano? Hilot ko siya, no? Yung pinakabata na kong hilot dire, 35 days. 35 days, 2 months, 3 months. Eh, hindi ko mapalipat, basta mo duol, ma-approach. Iduol naman. Pwede mo ibalan, iduol man. Ano na schedule mong hilot ano yun? Yung schedule. Oh, booking siya, kaya para dili ito siya nga. Magtanggaan na isa time. Dali po. 8 to 6 tungkol rin. Saya mabot na dito pala sa 8, maybe. Ano kayo manghangyo? Wala to, sir.